pamilya, tuluka adlaw na lang Pasko na. Merry Christmas kaninyong tanan. Ug mo kadtong ginadibukan sa TV Patrol Southern Mindanao, pinagi sa pagpakabana sa matag usa makabot ang mapaglaom sa kinabuhi. Tungod kay bisan asang balita, tuwa kami ug among hatod kaninyo bisan asa ka man sa kalibutan. Maayong hapon.